Sa kasityo sa hilid nga barangay sa Upol, Misamis Oriental ang adunay limpyo nga supply sa tubig. Mga residente gikalipay among proyekto tungod dili na sila musag-ob og tubig sa sapa. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dako ang pasalamat sa mga residente sa sitio Bayug-Bayugan, Barangay Tabok, Upol sa Misamis Oriental. Tungod nakabato na ang ilang lugar og limpyo nga panubig. Sumala nila nga sa pipila ka tuig nga pagpuyo sa lugar, naanda na nila nga sa sapa magkabo og tubig aron adunay magamit sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Tagugoy naman gud na among tubig sir, hinay gyud dili mi makakuan. Dili yun makasuporta sa amo diri daghan man gud mi magamit. Duha ka mga dagkong reservoir sa tubig ang gimontar sa lokal nga kagamhanan sa Upol ug Barangay Bagukbok Council, pinaagi sa pondo nga gikan sa alokasyon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC. Tako na kayong tabang siya in terms sa panubig. Kaya ang eskwelahan, pila na katuig nga sigilag sag-ob dito sa Aguan. Kanang lagyo ang sa kubanan ba? Sapa din na. Karon, ang sa eskwelahan alon nga kanang kuan kaya na ma-integrate high school Kibali dito, murag grade 10 man si Rukutob. Sufficient na para sa ila. Gawa sa patubig, lakip sab kuno sa proyekto sa NTF-ELCAC ang pagpasiminto sa 1.5 kilometers gadalan sa maong lugar. Panghinaot karon sa mga opisyal sa barangay ug Upol LGU nga ampingan ang maong proyekto aron mapahimuslan kini sa dugay nga panahon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.